Subling nagdala og garbo sa Misamis Oriental ang buhatan sa Public Employment Service Office kon Peso nga gipangaluhan ni Ms. Zoro Babel Wabi-Rabe human laay pasidungog na usab ang gihatag sa Department of Labor and Employment Regional Office 10 ato sa gipahigayon nga 2020 Regional Peso Awards siya to Enero 28, 2021. Naangkon sa Peso Misamis Oriental ang pasidungog alang sa highest number of applicants registered ug most number of vacancies posted alang sa tuig 2020. Nagpamatuod kini sa mga mahinungdanon nga kontribusyon sa buhatan sa pagpalambot sa mga programa ug paggiya sa katawhan aron dali nga makapangita og trabaho sulod sa lalawigan. Unod sa mga serbisyo sa Peso ang pagpatuman sa upat ka mga importanteng programa nga mao ang placement, provision of labor market information, career guidance and employment coaching ug livelihood and emergency employment program facilitation. Gipaabot ni Dole-Region Regional Director Albert E. Gutib ang iyang pagdahig ug pasalamat ngadto kang Gobernador Bambi Imano tungod sa iyang walay hunong nga suporta sa mga kalihukan sa Peso. Hinungdan nga daghan sa mga misamisnon ang nabago ug milambo ang kinabuhi human matabangan nga makakita og trabaho. Ang nadawat nga pasinugog sa Peso Misamis Oriental higpit na nagpamatuod ng pamunuan ni Gobernador Bambi Imano usa ka ehemplo nga angayan sundon tungod kay epektibo ang pagtabang niini aron matabangan og makita og trabaho ang mga misamisnon. Ako si Lambo Jabsel Patlunag, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.